Hindutag lawas, uy. Masakpan lagi kang bayhana ka. Maulawan jud ka. Impas pa jud ka. Hoy! Mayuha, yun ako mo timing mo yun. Huwag yung pagligo niya ba? Sipat yung kaning bayhana ba? Sig pa maklad. Nang ganahan kay ko anak niya mo tanaw ba kay hindutag lawas, uy. Masakpan lagi kang bayhana ka. Maulawan jud ka. Impas pa jud ka. Lah, nanyampo na siya, oh. Unsa kag ako'y mo shampoo, anak, no? Kadi pong tawhana oh. Di nagkaligo. Bantay-bantay sa palibot. Lami, aglawas, bay. Mura magbatod. Bawion na lang nako sa pagtanaw kay murag di man gyud na maako. Manlaw na siya, basig mahuman na ni. Saan bayhana diaga? Tago-tago man sa saging. Agoy! Patay! Si pari mo gibakla di ay. Galas gawa ning bayhana. Babae naman yung mamakla sa laki noon. Pastila ning bayhana. Makitaan nila yung tao lagi. Impas yun eh. Maulawan yun yung bayhana ni. Buyagon ko ni be. Sus, ninduta anang ako'y mo sabon, uy. Hoy! Tuara, sakpan na. Kana, taga, mirisi. Ikaw bayhana ka, babaeng buhat, mamaklad o lalaki? Tuara, may tago-tago pa. Kalami niya. Galas ka, bayot man na itong tawa na.